Mayon sang adlaw atong tanan mga igsoon. Niya na sab kita karon sa atong lain na sad nga adlaw ug ari na sa atong pagtuon o pamalandong di sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Unya atong agi mga igsoon nga atong mga video labi na atong agi sa part 10 diha gyapon nga atong uluhan pagtuo sa Ginoo. Unya karon ang atong topic atong agi nagisgot man taog katong kapitan sa mga sundalo nga senturyon nga siya ligon kay pagtuo mga igsoon. Kay imo nang mabasa diya sa Mateo 8 chapter 8 nga dito mga igsoon sa diha nga nagawali si Ginoong Jesucristo ngadto sa ihang panahon, nagisugat siya sa katong kapitan sa mga sundalo kay ipatuon silang balay kay dunay nagmasakit nga iyahang binatunan o iyahang katabang nga na-paralyze. Unya imbes na tatuon ni Ginoong Jesucristo ningon hinoon siya nga ayaw lang Ginoo pag-adto sa kong balay kay dili ko tako sa pagpasilong sa kong atop, dako kay siya pagdahod sa Ginoo. Ingon siya nga ipamulong mo lamang, isulti lang nimo maayo gid ako ang binatunan akong katabang. So diha ta mo kuha mga igsoon focus o panigingnan sa usa ka kapitan sa mga sundalo, usa ka senturyon sa panahon ni Ginoong Jesucristo nga ligon gisig pagtuo gid mga igsoon. Kay imbes na tatuo ni Ginoong Jesucristo para ayohon silang balay, ingon rin noon siya nga isulti lang nimo ug mamaayo kayo siya ang ako nga binatunan, ang ako nga katabang. So dinha no makita mga igsoon nga ang senturyon katong kapitan sa mga sundalo kung atong basahon din na sa Mateo 8 City aron ta mo kuan mga igsoon para atong masabtan kung ang atong kabahin sa pagtuo sa sundalo, kapitan sa mga sundalo katong senturyon sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Nangingon diri sa Mateo 8 City nga si Jesus maingon kaniya, atuon ko ug ayuhon ko siya. So atuon niya ang gatong binatunan unta sa balay sa atong senturyon para ayuhon ni Ginoong Jesucristo. Pero ningon diri sa 8 itubag ang gatong kapitan sa mga sundalo nga apan kaniya mitubag ang kapitan nga nag-ingon, Ginoo, dili ako tako sa pagpasilong kanimo ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang pulong ug mamaayo ang akong binatunan. So nakita nimo nga sa pulong lang ni Ginoong Jesucristo, sa pulong lang sa Ginoo mga igsoon mamaayo ang iyang binatunan, isulti lang. So kanang pagtuwa mga igsoon mao na pinakaligon nga pagtuo matud pa ni Ginoong Jesucristo nga wala gyud siya mubabag sa pagtuo sa kapitan. Mingon hinoon sa diri mga igsoon nga tumbasahon sa unahan diri sa Jis ug sa pagkadungog ni Jesus kaniya siya nahibulong ug miingon kanila nga nagapanguyog kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan sa Israel wala pa ako'y nakitang pagtuo nga sama niini. Gidayeg hinoon ni Ginoong Jesucristo ang katong kapitan sa mga sundalo kay putiligo na hinog pagtuo. So daygon jud ka sa Ginoo mga igsoon kung yung pagtuo sama ni senturyon kining kapitan sa mga sundalo nga grabe ligo nagpagtuo gyud. Ningon diri kay sa 13 ug si Jesus mingon sa kapitan, lumakaw ka ug abuhaton alang kanimo sumala sa imong pagsalig, sumala sa imong pagtuo ug natong tungura na ayo ang binatunan. So dinhi nakita nimo ang sirkumstansya o ang mga senaryo mga igsoon sa mao nga istorya nga sa pulong lang sa Ginoo mamayo gyud. Wala siya magamit mga igsoon og usapang tambal nga gidapat. Pulong lang sa Ginoo. Mao to dito mabasa sa proverbio sa niagi na mga video nga ang pulong sa Ginoo maoy medisina sa proverbio 4:22 nga ang pulong sa Ginoo maoy medisina sa atong panglawas. So yang pulong dunay power, dunay gahom kay bisag ipamulong lang mamayo man. Mao na ang kay gamhanan naman ang pulong sa Ginoo kung basahon sa Hebrewanon 4:12.
nga ang pulong sa Ginoo buhi. Nagliho kini nga gamhana, hait pa sa espada nga swab. Mudulot magani si mong kalag nga to si muha nga kinuyog kang bahin si mong kasing-kasing sa unahon nas tao, si mong espiritu mudulot ang gatong pulong sa Ginoo. Ingon ana ka gamhanan ng pulong sa Ginoo mga igsoon. Mao na nga ningon ang senturyon nga kapitan sa mga sundalo nga ipamulong mo lamang og mamaayo gid akong binatunan. So diha ta nakakuha og usa ka panigingnan mga igsoon sa pagtuo labi na nato karon sa atong kinabuhi nga masama nga atong pagtuo natong tao kapitan sa sundalo nga sa pulong lang sa Ginoo ihadyo nga gituhuan ang pulong sa Ginoo nga makapaayo sa mao nga binatunan niya. Mao sa kita karon mga igsoon kung sa gisulti sa Ginoo mutuhuan gini mo na nga mahitabo na siya matupad, mahitabo na si mong kinabuhi, matuman si mong kinabuhi ka nag-ingon sa Ginoo kung sa nasulat sa Biblia. So malas itong mga video mga igsoon daghan nga i-discuss nga mga teksto nga nagpamatuod nga amo gahom lang ang imong gikinahanglan sa Ginoo, makuha lang nimo mga igsoon ang imong gikinahanglan sa Ginoo kung pinaagi sa imong pagtuo. Kung doon na kay pagtuo makuha gani mo na mga igsoon. Mao na nga ako'y kadasig kung sa may imuhang nakita gisulti sa Ginoo dapat imo ganang tuhuan sa imong kinabuhi nga matuman sa imong kinabuhi mga igsoon. Og daghan kayong salamat sa gihapon akong gihangyo og nanghinaot ko nga kamo mo padayon magsubaybay sa atong mga video og nanghinaot ko nga kamo mga igsoon motabang lang gyapon suporta lang gyapon ini akong atong gibuhat nga mao ang pagtuon ug pagpumalandong sa Ginoo. Ang Dios magauban ka natong tanan.